ng balay ni Kuan, Lito Larot. Lito Larot? Kinsa maron? Mo binanangutana ko nimo sir. Kinsa man din nga Lito? Lito Larot. Unsa man dito ni mo ni Lito? Mag-deliver ko aniyang package sir. Unsa man di sulod ana? Inawa ko kabalo sir kaning usa kay kuan man ring light, dong kaning isa wapo ko kabalo lagi. Nan, ga-deliver ka na unya wa ka kabalo kung sa gi-deliver. Kanay ni siya. Ug mag-deliver ko kanang sulat kinahanglan din akong basahon aron ko makabalo. Nan, umabumba ko ni sulod ana, kay wa ka kabalo. Ug mabumba magani Nicole ikaw kung una pabutan. Tarong ano mo pabumba-bumba kay barangon man kanako ron. Kanay? Maninood po ka kol? Ako ang kani si Lito ba ug asa gapuyo ning mananapa. Aw, mananap din na? Mao ding wa ko kaila. Tawo Nicole. Kag mananap. Libugan nimo kol. Nahala salamat na lamang sir. Oh, asa man ka? Mag-istorya sa tag mananap. Dili tip, ug maghisgot kita gitsura tip. Murag masgo mo lamang gid ko nimo lagi. Usa ko'y nakalamang nimo ng bati man kay kagnawong. Ikaw rin nakaingon ako ana tip. Akong mga ginikanan, amahan, apuhan, apo sa apo mga pag umangko nako, gwapo gid kinailang ingon ako. Tip, Unya kay gwapo man pug ko. kisa may gaingon ana. Amo mga silingan, mga tismusa, mga marites ug parites ug kinsa pa dira, mga barangay captain amo ng tibok barangay sa lungsod. Gayon. Pastilan ka tip. Usara ka lungsuron gaingon nimo? Ako tibok si Kihor tip. Gwap gigupuan ako. Ug ani kuno ko ug mamang gigwapuan sila nimo ng pirti man imong bati ha. Wala na ilaing rason basta kay mo na ilang pagtanaw nako nga gwapo gid ko tip. Sagad. Kani, sulutay yung mata. Kilir ay tawag ini tip. Pasagad lamang ka. Kabati kay- Munay nakadani ang mga tao nako. Ug sa kuan pa ni saringa ni may magadalag tintal ba? So magka si Sasuke. Kani oh, muni kilir ay tinuod. Kay daghang mga babae ay mga silingan na dani. Sa ako muni nakadalag ka gwapo nako. Sagad. Unya, paito may mong panet. Unya mo itom na din ako, ang puti man kudaan. Dinha ka nabiya nako. Kay black is beautiful. Kini sila kay kanang mga moreno tip. Kotes kay nagmanga ana ba? Color ay beautiful nimo pero kuno imong nawong sus gogitos. Hilom diha tip. Imo nang gitamak-tamak ka na akong pagkalami o pagkatawo. Tarungan na imong istorya na. Sulaon man ka na ako ron. Masuko man ka nang tinuod man po ng istorya. Excuse me sir. Unsa? Oh, tanawa? Ako'y gilingi. Gigwapuhan ako ni Tip. Gigapuhan ka anay? Ay, wa ko'y labot anak yung pagwapuhay sir, ang ako si Lito. Aso giinsulto minimo. Gigwapuhan kang Lito. Ha? Baya mo sir. Wa ba kuya pila ninyo para pagwapuhay ninyo dira? Dili apil na ka. Sukan pagsulod nimo hani, pagtunob nimo tapad na mo pag ginawa, apil na gyud ka mong ayaw ingon dihagwa kay labat. Baya po noon si Lito rabi ako unta sir. Si Lito. Mamang apil-apilon man nimo na si Lito. Nang kami ramang duhay ka kapag wapuhay. Walay labot si Lito. Aning istorya ha? Unsa man, naibog kang Lito? Bayot ka? Ug mabayot manggaling ka. Pamili na ramong duha. Ga-deliver ako sir. Ang ako asa ng balay ni Lito kay ako aning ihatod. Aw mamang wala man ka magpahibalong sugod sa sinugdanan na mag-deliver aday ka. Hingabot pa ta sa puntong nabayot ka. Ay, sumala ninyo sir kay kamura man ang gapagwapuhay. Ang ako kung asa lagi ng balay ni Lito. Kinsa man ang Lito Ay sa, aday? usa na mo tubagon ug asa ng balay ni Lito. Tubagasag asay gwapo namon duha. Tood. Kinsa man toy gwapo namong duha? Ay, ayaw po laman sir kay nay masakitan ninyong duha. Unsa man, dili ka mamili kay ikaw may masakitan ron. Aw, sa pagkatinuod lang sir. Wala gipulos na inyong gilalisan. Kay puros mi puno mga batig nawong. Akamatay. Pangitagi mo si Lito. Tels, di ba nakabalo kag asa ng balay ni Lito? Aw kabalo kog asa ng balay ni Lito. Kita ka ng kasalibunan hana. Kita ka. Naay dalan hana o subayo nimo na. Pagliko-liko nimo, makakita ka ng dakong punuan og Jimilina. Kita ka. Sako nimo na dayon ambak. Muna ang ibuhaton nimo imong